Atong gisaulog ang atong tradisyon na sugat na nagtagbo ang inahan o ang anak human na nabanhaw ang Ginoo. Dagan nagingon, wala man na nasulat sa kasulatan o dili makita sa Ebanghelyo o sa libro. Ningon ang usa ka scripture writer, ningon siya, tungod kay wala nasulat ang sugat, kay walay pulong na makadescribe sa kalipay ni Maria o sa kalipay sa anak na nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Apan kita nangalipay tanan, kay nakita nato ang pagtagbo sa nabanhaw nga anak ug ang iyang inahan. Muna gitangtang nato ang belo na itom, na dili na angay pang magsubo ang inahan, kay nabanhaw na ang iyang anak. Sama sa mga babae sayo sa buntag, ni ato dito sa lugmanan. Aron dihugan ang Ginoo sa lana. Gihimo nila kini tungod silang gugma sa Ginoo. Tulo ka tuig sila nagsunod-sunod sa Ginoo. Tulo ka tuig sila na namati siyang pulong. Tulo ka tuig sila nag-alagad. Apan ang Ginoo na ilang gimahal, bisan namatay na, napabilin ang ilang gugma kaniya. Bisan ang Ginoo na walang kinabuhi, nagpabilin sila sa gugma sa Ginoo. Muna sayo sa buntag, niato siya sa lugmanan. Apan pag-abot nila, nagtingala sila, nagbalaka sila, unsay nitabo. Kay ilang kabalakan kisay mutangtang sa bato na nagtabon sa lugmanan. Natangtang na ang bato, naligid na ang bato. Usa silang kabalakan, nawala ang lawas sa Ginoo, wala na dito sa lugmanan. Nagpangutan-anay sila sa kagalingon, unsa may nitabo? Unsa may pasabot dini? Nawala ang lawas sa Ginoo. Mga kaigsunan ko, inong-ani po ang atong kinasinatian sa atong kinabuhi. When something happen in our life, we surprises. Naatay kabalaka, naatay kahadlok, naatay kaguol. Every day in our life, makasinati kita na dili ta kasabot what is happening in our life. And we don't know what to do. Kabaguhan sa atong kinabuhi, makadala og kahadlok kanato og kabalaka. Apan ang Ginoo kanunay nagdala og kabaguhan sa atong kinabuhi. Ang Ginoo kanunay naghatag kanato og kabaguhan. Ang mga apostoles kanaadto nitindog ra sa lugmanan. Nagpabilin silang pangutana, nganong namatay ang Ginoo? Nganong nitugod siya na mamatay siya? Nganong nitugod siya na ilansa sa krus? Wala ka move on. Apan mababae, bitiyok kubo, nilantaw sa lugnanan, ug nakita nila na wala ang lawas sa Ginoo. Yes, my dear brothers and sisters, sometimes things happen in our life that we could not understand. Sometimes things in our life na magtingala kita nga naman eh. But remember, ang atong Ginoo kanunay naghatag og kabaguhan. Ang Ginoo naghatag og surprises in our life. Kung kita kulang sa pagtuo, mo na ang babae ningon dito, pagingon, nabanhaw na siya. Tungo silang gugma sa Ginoo, nituo sila sa pulong sa duwa ka anghel dito sa sulod sa lugnanan na nabanhaw ang Ginoo. Nagtuo sila sa pulong, kay nagtuo sila, nakainumdum sila, ningon ang anghel, hinundumi ang iyang giingon kaninyo. Nagpabilin ang pulong sa Diyos kanila. Nagpabilin ang pulong ni Kristo kanila, mo na nakahinumdon sila sa gingon sa Ginoo kanila na siya mabanhaw. Mga kaigsunan ko, in our life sometimes, we never hear the Word of God in our life.
But the Lord is telling us in the gospel, na kita na naigugma sa Ginoo, magpabiling kila sa pagtuman sa iyang kabubuton kanato. Muna dito sa Ebanghelyo at nudungog, na ang imong inahan sa gawas, ningon ang Ginoo, kinsa may akong inahan, katon nagtuman sa akong mga pulong, mo'y akong inahan. And Jesus gave us His mother, Mama Mary, as example of a true apostle and a true disciple. Because a true apostle and true disciple nagtuman sa pulong sa Ginoo sa atiyang kinabuhi. Mo na pangingon sa anghel, hinundumi, nakahinumdum sila. Sometimes in our life, kung naatay kabalakan kaguol, just remember the love of God in our life. Sometimes, mingong tamurag na hulog na ang langit kanato, remember the love and mercy of God in our life. Kaya Ginoo, diligod tabiyaan. Ang Ginoo kanunay nagpabilin kanato. You know what, nakadawat ko sa message sa Messenger. Nangutana, nganong gipilo sa Ginoo ang panapton nagiputos sa iyang ulo? Nakainomdom mo, paglitli nila, nakita nila tong panapton nagiputos sa iyang lawas na dito sa daplin. Apan ang panapton nagiputos sa iyang ulo, napilo, it was folded, napkin that was folded. Dayon dito sa Messenger, gi-explain, ang mga Hudiyo kumukaon, ang mga nag-alagad sila o mga nagsilbi kanila, mupalayo man, dili mo duol samtan nangaon ang ilang agalon. Dayon tan-awon nila ang napkin silang agalon. Kung ang napkin gibutang na si dito, wala pila, pasabot nini, natapos na siyang mukaon. Pero kung napkin gipilo, daplin siyang plato, nagpasabot nini na mubalik pa ang iyang agalon o magpadayon og kaon. Muna, pagtanaw nila nang giputos sa ulo sa Ginoo, gipilo, nagpasabot ang Ginoo, mubalik kanato kay siya nabanhaw. Yes, my dear brothers and sisters, taliwala sa atong kagul-anan, let us remember the love of God in our life. Let us remember si Kristo nabanhaw. Let us remember ang Ginoo kanunay nagauban kanato. Dili siya mubiya kanato, siya nagpabilin kanunay kanato. Mao kini ang mensahe. Si Kristo nabanhaw ug siya nagpabiling kanato. Alleluia, alleluia. Mao naigsuon ko kining atong pagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo. Baginaut unta kita sa atong kinabuhi. Kanunay natong hinunduman, ang Dios kanunay nagpabilin kanato. Amen. Palihog Manindong.